Ginoo, bukali na ni taong kalit og abot no, atay ligo. Igong to. Marap ta. Ang cellphone. Harap ta nga una gikan patas Di ang tigdaanan. sa video katang mambuin. Dito da. Tanawa ya. Perte ka ba? Pwede niyang hilaka kay wa may anesthesia. Yes, tuloy-tuloy ba yun? Si Ami si katawa. Alegriha. Si Ami si katawa sa Nakatawad amin. jud ko nilang duha kung ano mga pwede man nilang Tingala yaga. ko Kung kasuway ni nauli operasyon ning siguro si duha. mambuin kay si Tuto na kuan man. Human naman. Oh. So siya na ulahi. Ikaw wagi ni kasuway ni kan grabe ang operasyon ning duha ay pwede mangyaga. Gikon lang to sila gibasbasan nga wa siya nagpaano. Ya karon dito siya nadala sa ato. Dito. Mm-mm. Nabasbasan na dito siya. Human nagbasbas. Pero wa Pero wala siya sila magpapatik. Karon na gid siya Kato na kaluso. bato sila ang kabanan katutong si Siroli. Human naman sila basbas. Naunsa si Siroli. Pero papatik wala Wala sila. siya kalusot. Na may assembly nila yata every ko ano sa Manilang assembly. Sunday, di nagpaalam na ko nga Sa di church. gyud may maka-attend ani pero Sa ato pa ilang assembly to every Sunday. every Sunday unya na di ba Tuduan ka nila diba sa sa spiritual. Spiritual. Di ba na po practice. sila kuan ka nang ganing monthly due. Wala asa di sila. Ni monthly due dito. Kita lahi man ta kay agad tag mama. Uli ang tag Siburon. Uli ang tag Cebu. Na magready na kadaan. Pero ningo ko sa ilang nga kani dili mi maka-attend sa inyong kuan. Okay. Pero at least naka ano naman. Ipibawa lami, mga lamig messenger ana Para para kitag organization kasi association ba daghan kitag bayra ng monthly dues mura sa nang sa mo real estate mga daghan kay bayra nga mga annual dues, monthly dues, annual dues. Okay, Hindi okay. ko magpabubilog og daghan kay association organization mahurot sa tong kwartang wa tayin ka. Di mo kuan ka ana kay mo claim man ka kay naa man kay contribution. Inig ka no inig na kay emergency, na kay hospitalization. Abot lagi sa Pwede man beneficiary. nimo. Gamiton to Benefits nimo man ID. Oo. Na, Benepisyo pero sa man na. government lang siguro tagaan mag-priority ang sa government good labi nag military. For example, malasakit ka to, may pakita to nimo o guardians. Meaning to si usa sa mo, kay may usa ka pondo sa na mo siya. military Benefits, man, ana. military. Oo. So amo tayo akong ikon para ipangutana sa nato kung usay benefits atong ID nga. Maligo na to, maligo. Nara wa pa mo tre. Pares karon, pares Ano ba? karon sa Naligo to, Surigao, ano, nag-organize ang mga senior citizen. Na siya monthly due nga kada bulan 100. Ya inig ma tigok ka na kay Madawat. pamburol. Oo. Nana. Mao diri, mao diri. Ya lahir Na naman naman tay ko yun. lahir naman nagnaanak kay kuno na. Ya kasi imo to matanggap. Makuha Dili nimo ang bayaran imong na. pamilya dili magkakarang-karang. Dili magproblema, maghilag sa may pamanday kita tayo ba. Problema. Kay kanang manglimos-limos. Ay sa atong kuang oras. Mo na ko iligo pa. Maligo. 3.